Games gold medalist nga mga Sugbuanong mibalik na dinhi sa Sugbo, bitbit ang kalampusan ug dungog sa mga bisdak. Inspirasyon nila ang pagsalig ug paglaom sa mga sama nilang nangindahay nga makadughit sa bulawang medalya. Ani ang report. Silang Wilbert Alonso ug Pearl Marie Cañada malampuso milangkat sa bulawang medalya sa Southeast Asian Games. Baguhay lang sila nakabalik sa Sugbo, human sa kompetisyon, kinsa dili gihapon makatuo sa ilahang kadaugan. Apan sa sinugdanan pa lang, target na yun nila ang bulawang medalya. Namurag ya pumigadam go gyapon ba kay wa na mo gyud mo nga among nabuhat yun namo ang among promise sa Cebu City sa Philippines. Thankful kaayo na nakuha jud namo sa kataas sa kadugay ng mga training sa daghan kayo nga mga sacrifices nakuha jud. Sa video nga kuha ni Mr. Edward Haiko sa City Sports Commission, gipakita ang ilang flawless winning performance. Silang duha inspirasyon sila sa kabataan nato nga bisag unsa kalisod inyong kinabuhi, dili na rason nga di mo lambo ang inyong kaugmaon. Samtang gipakita gyud sa Dancesport gold medalist sa GMA RTV Balitang Bisdak ang ilang nadagaan nga sayaw. Target nila ang pagsungkit sa bulawang medalya sa sunod nga mga international dance sports competition. Paningkamot lang gyud ta, salig lang gyud ta sa atong kagalingon ug disiplina gyud. Kay mao gini number 1 nga makapahimong tao sa usa ka tawo. Never stop dreaming, and if naana mo din na sa murag padung sa peak sa inyong career, kanang always practice jud and always keep your feet on the ground, and every achievement you have, you always put it in your heart. Nagpasalamat sab silang dako sa mga nisuporta ug misalig kanila. Kauban si Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.